Gawa ni oy. Padung mi guys mag-change oil. Nay. Kay hugaw ka adto. Dirty daw. Hi guys! Good morning! Good morning agapon ba? Masig good afternoon na diri guys. Diri sa Japan guys, masig gabi buntag to. Good morning agapon na tanan. Bitaw, padong ta karon guys, mag-change oil sa sagdanan anja. Mag-vacuum pud ko kay hugaw na kadyo ang ubos sa sagdanan ba kay taw-taw na ni na vacuum. Then after basin matutawag Daiso kay Monday date ron guys, anja wa ko duty kay Monday kay day off man ko. 4 days na duty every week. Then panggabi man si Papa, so kauban nato si tong driver. Inja mo daw ko dukog di sa kayong taxi. Kay ina namon ko sa Lodjo. Inja si nasa tubangan ay atong driver. So mo na ning palibot diri sa among lugar guys, diri sa Japan. Nagano man mi, tugnaw na kadto tanawon guys, di ba? Nagkulimlim kay murag kawanon punja. Bugnaw na jud kadto diri guys. Pero di pa ni mao jud ang kabugnaw guys. Mas mabugnaw pa jud ni kung mag-snow na. Magpaabot ta sa snow nga perting bugnawa, perting tugnawa kanang magsuot kag bugat nga sa dina ba kay kinahanglan magsapaw-sapaw kay tugnaw. Maskin pag magsapaw-sapaw tugnaw gihapon mo na struggle na diri sa Japan ko kay na snow. Di ko ganahan og snow, lamira ng snow basta primero ra ba kanang excited ka. O sa rason nga nung ganahan ko mo sa Japan kay aron makakita sa snow, maka picture pero pag humana guys wala gyud lami ang snow kay perting tugnawa. Hasol kadyo ang kinabuhi basta na snow. Gawas naman dyan sa kanang mga ganahan dyan og snow. Or kanang mga bata ba parang akiyo nga di mapulan magduwa og snow. Malingaw magduwa-duwa og snow. Guys kanang mga fruits kay kuha na guys, persimmona ay. Na mga persimmona. Sayang nga namin madaot na kay wa may mga hana. Anawan ninyo ang palibot guys. Daghan ka jugbay pero ma-feel dyan ni mo ang kamingaw, di ba? Inana kamingaw diri sa Japan guys. Kamingaw ka adto ay mga tao. Isa sad na sa struggle guys kung nakadiri sa Japan ang kamingaw. Kung di ka anad nga loner ka or kanang ganahan ka kanang bibo kanunay kay mag-struggle jud ka guys diri sa Japan. Kamingaw jud diri ang Japan kay bagay ni si Jess nga lugar sa mga introvert kanang ganahan maginusara pa. Pero maana naman nun pud ka guys kay ako ganahan man sa jud kog bibo kanang gikan ko uli Pilipinas mag-adjust jud ko guys kay kasing-kasing ba kay bibo ba sa Pilipinas inja nigbalik nimo diri kay sus perting mingawa imong kauban nimo nang anak ug imong bana per mikaban sa bahay. Pero maana naman nun pud ka guys mayosto ra pud ka kay imo kinahanglan naman nimo dawaton kay mo naman imong life na naman ka diri. Kita diri guys kay naay vacuum diri ay. Kani ay gasoline station man diri guys. Ay gasoline station, nag-shortcut ta wa ta dito nga road kay para dali ra. Nihawa ng isa sa kasaktinan guys. Tanay mo puli mag-vacuum ta kay hugaw jud siya kung ubos. Ay nani siya ka hugaw daghan ka jud tagak-tagak ba. Mga pagkaon ni akiyo. Basura ay ato nang hipuson. Kay kani sa hangin guys, i-check ang hangin sa sagdanan kay nawagtang bitaw ang kuan, nawagtang ang kani ba. Kinsa kay nagkuha ning kalitra kawa ganina na pag-check ni ta kuya. Diri ta na vacuum diri ay. Natay 100 yen naman ni guys, pila ka minutes ang 100 yen, 6 minutes. Nya isulod na to diri ang 100 yen. Ato pa pasta to. Aman. Nay jang papa. Dikta. Hagawa gud sa ay. Kinahanglan to limpyuhan. Kanang sa kinahanglan to limpyuhan karon di magtambak ang kahugaw. Nalimpyo na guys. Limpyo na pero nagdali-dali jud ko balik 1/4. Sayang manggod ko magdugang na putag-butang og peso. 100 yen ba? Hapit na sa mahuman so dali-dali na laman kay para kaigo jud ang minutes ba. Inja magpagas ta guys kay ang style karon guys kay medyo ladyo-ladyo na manggod ang biyahean sa trabaho. Magpagas ko og balig kuan ba 2,000 yen every week na kay para kuan na si Jaba kanang good for 1 week na nga biyahe. Kay di man ko ganahan nga mohapit pa ko magpagas kay per man ko magdali-dali kay ang oras na Q duty man gud ko inis ang 9:30 ang
klase ni Akio kay 8:30. So after na ang hatod ni Akio kay magdali-dali na ko pa doon sa trabahoan ja. Magapas man ko sa oras kay sahay man gud kay traffic in ang kalsada. So magdali-dali ko kay di ba ko ganahan di ta ganahan malita magtrabaho kay bago pa ta. Pero diri sa Japan jud guys kay di jud dapat di jud malate kay importante na nila ang oras. Injay ning kulay pud na ho, pwede naman pud mahapit kay daghan pud mahapitan dito nga gasolinahan. Kaso di po ko ganahan maghapit-hapit kay inig out na ho, ma-out ko is 3:30. Inja magdagandagan pa kuha na kay mag-ilis pag clean suit makagawas jud ko sa company is mga 45 na. Inja magkuha ko ni Akio dapat before 4:30 kay kung before 4:30 kay wala may additional nga bayad sa monthly ni Akio. Pero kung 4:30 na kay na may additional, so sayang man nga kung maapas lang di pwede nag-apaso na lang. Pero kung di jud maapas ingon naman pud si Papa nga mag-ada daw kuno si Ja. Pero muna magawas na naman ko daan kay para di na maghapit-hapit pa para ditso na ko uli magkuha ni Akio. Nanatay gas, madjuga ni kay kuan ang gisud ni Takuya ay 2,000. Si Jam na itigas ang sagdanan. Ay, fine na ta daghan nagsud atong sagdanan atong gas di ay. Anja karon guys, magpalit ato takop sang ligid kay tatagak si Ja or nining kuha pero wa man may manghilabot pud diri sa Japan. Pero ambot lang ba sinapoy na magbinuwang battery panagsa. Gilisa na ng basurahan guys kay murag puno na jud ni ay. Lami sa pamati basta limpyo. Hamugaway sa paminaw ba sa pamati basta limpyo. Limpyong palibot, limpyong balay, limpyong sagdanan, murag hamugaway. Anita diri guys ay kay mga parts man sa sagdanan. So arita diri guys magpalita og katong takop sa hangligid. Na diri ang mga ligid guys. Ang mga ligid karon guys kay pang winter na ni. Kay na ilisa naman to, gilisa naman to ni Papa kay si Jara may magilis anang among ligid. Ni Papa ko for you na taya. Inja ini kuha na pud ani kay summer kay ilis na pud ni sila ligid. Pang summer na pud nga ligid. Kay wa na may snow na nga time. Magpalit pud ay mi guys og mantika sa baboy, mantika sa sagdanan ba kani ay mga kuha ni oil sa sagdanan. Kinahanglan tag tipon guys kay para natay discount kanilang ay kay Bratora. Kani ay mo ni gamit sa tong tipon guys para maka-discount ta Papa. Napo diri guys ay kanang pangkuan ba pangbutang sa mat kinig na snow kay para di mabasa ang sagdanan. Nami diri guys kanang mitamig takob sa ligid. Ay so mo ni guys takob sa ligid kani ay mo ni natangtang sa ligid. Ikuha ba or natangtang dyan sa gidya. Basta na kay sagdanan diri sa Japan guys kay magandam na lang dyan kag kwarta kay kinahanglan dyan ka mo gasto para sagdanan ba. Dyan mo palitag towel guys. Kani ay mga towel kay inigkuhan man ko din kabuntag ba na mga tubig ang sagdanan atong trapuhan. Ngita tagkuhan brato. Pwede man day pud mo palit og kuan ra isa ka buok lang mga duha lang atong paliton bi. Kani duha. Para trapo ba. Papa. Ato nang ibalik guys kay duha ka buok 200 man. Inja kani ay 5 ka buok 398. So mas makasave ta ani. Anita diri kay para si Papa pud atong tagaan. Ay. Sus kasi ilang cart. Bata ilang cart ay ilang kuan ba kagoy tawag na sa Japan guys. Basket di ay basket. Guys tanawa gud ang mga price sa ligid guys. Pero set na si Ja 4 ka buok kay 8 kalapad hapit. Kani magsiyam kalapad. Dada diri ay napo kalapad. Ay pito di ay pito kalapad. Dada ay napo kalapad. Nja kani ay 15 kalapad. Mahal ka adyo lang mga ligid. Mutan-aw daw mi diri guys mga holder sa kuan ba cellphone. Kani ay medyo brato-brato raman pud naman sa mas brato diri guys 800 ra pero kani pud brato raman mas nindot kun upurma. Kaysa ni kay muragahi mong gud ni. Inja was day sangitanan ba madto man ni kung mataga kay naaman say kani sa ubos ba. Kani daw ato guys kay kuan man si Ja kanang ipilit ra ba. Ja kani si Ja kay isangit mong gud si Ja sa may aircon ja kung na posibilidad nga mahug. So medyo brato unta ni ba. Dara day si Ja guys ay sen guya ko yan 15,000 yen. Kumani nag-sell oy. Kanina tayo. Amo ni ay kanay. Kani day si Ja guys ay. Kani ay itarak ko. Diyan indot po day si Ja guys kay matujuk-tujuk ay pwede siya inana. Pwede po siya inana. Ay.
Yun dyan naman si Jay kuan diri ay naikasangitan ba kung ipabarog nimo. Kaya na ay kasangitan diri ay. Asa naman to? Ning tago na. Ning tago na pakita ko no dira bay. Naray. Inana si Jay. Diyan mo taas, ubos. Balihon po. Di man pwede balihon kaya darating na sangit ay. Pwede po dahil si Jay malihok diri guys. Kani ay ma-adjust siguro niya. Ma-adjust ang kani ay. Nagakita ko pahumot sa sagdanan guys. Ayun sa cute pa kay Apple na ay. Ito ning Apple B. Atong Apple B. Ni-offer bitaw si Papa palitan ko. Palitan ko nandya atong apilan ani. Kanina lang atong paliton guys. Okay. Kuan. Parehara sila price ani banja. Isa ra man ni kabuog. Nandya ka ni duha man. Aron tag saming takuya. Napo day mga gagmay diri. Ay cute ka Jay gagmay. Ka-cute. Naglibog man ko asa may kon guys. Tabangi daw kuno kung pilian ni comment down below. Pink, orange, green. Pink kanahan ko pink pero rose man ni oy. Di pa puy ko na blue. Si Takuya kay ganahan og green, ako ganahan og pink. Kinsa may mudaog na mong duha. Siyempre ako. Napod sila area guys nga nag-sale ay di pang sale na. Na ay. Papa kura. Brato na lang ay. Brato na lang mga price ay. Pero ang baho lang ani guys. Kay kuan man gud ni kanang na sila ipang sili na ni guys. Baka nang hapit na ang mga expiration. Kanang last day na karon. Pero kani kanusam ni expiration ani. Kuan day kuno ni guys kanang mga old na ba nga stock nga kinahanglan na i-dispose mo nang ilang gisale. Kana ay. Mo ni ang price upat ka buog tag 500 na laman si Jasa naman to kani ay. Abo nay. Kani ay pero kinahanglan lang ta na nga papel dyan mamantay na nga papel dito pwede mo palitan ni kani pod guys ay brato ra si dyan ay na ay tag 700 na laman dyan original price kay 1.5 pero walang tay papel dito pwede ka palit kung anday ni nga papel guys kung daghan ka gipalit diri ba na sila sale para ganis mga daghan gipalit Unsa kinahanglan ta ani guys inigbayad kay para maka-discount gapunta. Magpaabot ta guys kay nag-change og oil ang katong staff sa sagdanan kay nagpa-change sa Takuya kanang staff ra dirang ijang gipa ilis da mo ni number guys. Mo ni ang atong mo ni mo tingog ba inig mahuman na to. Unsa ato ra ning pisliton. Kuda sila kuan guys na sila kanang pwede ra CD ba para na sounds ang sagdanan. Nag-say, unja na po yung mga nabi diri. Kaya nagaba naman ang nabi. Okay ra mong gugugwa ko yung nabi. Kaya namang guguy cellphone. Pwede ra mong guning Google Maps sa cellphone. Ja, pwede ra po YouTube Music, di ba? Munang holder ang kinahanglan. Kaya para di na ta kinahanglan ato ba. Mga kuani guys, mga recorder sa saksanan. Kung simba ko mabangga, na ba? Di na kakinahanglan mag-explain kaya tanawon na nila ang kamera. Unja, na naman taan eh. So, no need na tamo palit. Hala, yes dyan papakuri. Di man yung maawaho Kani daya guys. Kana ay muna ang price di ay kay kuan na mong gutos sa nag-adjo ra company sa nag-adjo sang sagdanan ba. Kay di daya tuhukin di ay kay wa man day tuhukin sa una Kaya binta ko di ko mabangga ba. Ini katiguang na dyan ni Takuya guys kay kinahanglan na si Johnny. Kinahanglan na si Johnny kamera. Kung kuan ka guys kanang foreigner kan sa nag-drive ka sagdanan diri sa Japan mas okay man og nakainani kay na jud kay proof ba na sila makita. Pero pwede naman sad kung makahibaw ka mag-Japanese. Pero kung ako, mas prefer ko nga naay kamera. So nata diri nagpaabot guys. Alas 2 na diri. Sa daghan og customer na mga tao diri. Sa nagpaabot rapod. Kira man diri magpaabot kay na may waiting area sila. Ang gawas ta guys. Kay nanawag ang Pilipinas guys. Basta na importanteng todo. So mugawas ta. Ritas gawas magpaabot kay dita pwede magsaba-saba dito. Mulikramuhan ta og mga kauban nga nagpaabot ba. So tagbalik guys. Kay tugnaw man diri magpaabot sa gawas. Wala naman po sila ning tawag og balik. Kuan man gud ning signal sa Pilipinas. Uy, kanang wawa ba? Napod sila guidelines tay guys sa mga ligid nga di na pwede guys. Mura pog traffic light ba green, yellow, and red. Sa Japan day guys, bang ilang traffic light nga green kay blue na dire. Ayan na lang pakiglali sa hapon kay blue jud na sa ilaha. Sa toa kay green man pero ilaha blue jud na. Insa sa ligid po day guys kay mo ni kung inani pa kay okay pa. Kung yellow na kung inani na ay madada pa pero kung inani na jud daw kay di na daw pwede kinahanglan na ilisan. Napod sila kuan diri guys vending machine kung uhawon ka ay kanata kuya ay kapi-kapi lang while waiting basa-basa lang og newspaper. Pamaning tingog ni guys mo tingog man ni basta mahuman na. Di tayo papa at
Okay na, human na. Balik na ta guys, kay human na. Gitawag na tay. Nitingog na atong gipaabot. Na natong saksanan guys, ay gisaka na. Pero human na daw na. Manguta na daw ta guys kung pwede ba magkamera kay aron daw natay manner. So muna atong saksanan guys na naay. Ay, hinja. Di daw nato si Jay apil og kuha. Okay, thank you na guys. Diri siya nag-operate guys para maubos po taas ba. Kana ay dira siya nag-operate. Diya kinahanglan na permahan, na permahan si Takuya na kay para kuanjid pa nga nahuman na. Ang staff na dira nag-assist na ta sa Ladjo pero di siya magpa-upload video. Diri dai sa Japan guys, kay nana kinahanglan jud ka manang hidang uban, kinahanglan mananghid ka nga pwede pa ka mag-video. Kay na may uban muli kramo nga naiuban nga mga store food nga di magpa-video mo nang kinahanglan jud mangutana si Takuya mo advice din ha before ko mag-video nga mangutana jud ako kung okay ra ba kay manner daw na kuba man nahang kuan gapon guys ang Navi insa si Papa ingan ko nga adto na naman ko paliti kay pwede ra magud cellphone pwede man gud ko mag-Google Map insa kanang pwede ra pud ko mag-sound sa cellphone nga YouTube nara Papa mo ikuyo. Nindot na daw tingog sang saktunan nga nailisan ang mantika ba, mantikas baboy. Oil pa nailisan na ang oil. Kaya makadaot man ko na saktunan guys, basta hugaw ang oil. Munang kinahanglan jud i-change oil. Naka-advantage lang anang Navi sa Japanese guys, kay di na sila mutudlo sa kanang mga sikit nga kalsada ba. Ang Google Map manggod kay mo tudlo ni og mga shortcut, mga gagmeng kalsada. Kasuway ko ani nga niabot na ko Minteryo, niabot na ko Kabaskan. Humot raman po di ay. Nanas dito guys ay. Humot raman po di ay. Si Takuya excited mo butang na tagak na po di. Nanatay pa humot sa sagdanan. Humot na daw ang sagdanan guys. Pero ang isang baho ba kay kuan strong. Basin kadugad dyan kay malipong miyaning baho ah. Madyo pa dahil datog orange ang gipunit or katong kuan lime or katong blue. Humot ka dyan ang buwak. Ang tama kasi mahumo guys no karo makaibaw mo ba kung saan pang istorya tinuod ba nga kuan strong ang baho. Dira lang na to ibutang guys kay kung diri manggod siya kay kuan mag disturbance na ay monitor na siya kung simba ko mabangga ba naka-monitor na ang pag-try dira man sa nga giputang Takuya ang gipapalit dito kay Aliwaros. So nanatay camera holder guys, pwede na ta na mag-video while nag-drive or mag-music or mag-nabi, Google Map, pwede na siya. Listen na guys ang atong kuan ay ang kaniba ay palitan po dek ng Takuya o ginani ay pangkuskus sa ice ba. So arigato ni Papa. So maura na guys atong karga. Naglikramo ko ba madyo pagkatunan lamang apple nga pahumot ang gipalit kay di naman dagahapon sa mong gamit ingon sa badaw ko nami mahimo kay napalit na tinuod man po. Hapit na po minti kuha ni Akio sa school 3:30 3:45 man mahuman ang school ni Akio. So that's it guys, nauli nami. Thank you for watching. Unta nalingaw ra mo diri sa among trip karong adlaw. Madyo gani kay na si Takuya kay giubanan ko ba. We're home, pero sa Akio wala. So maurat po guys. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone.